Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matag pundok sa tinuhuan o matag grupo na agyoy kanang matawag natog leader o pangulo. Bisan diha sa gamayng grupo nga kanang gitawag natog pamilya na agyoy leader, no? Na agyoy pangulo nga mao ang gitawag natog amahan. Sa mga fraternities, bisan sa nagkadaian no nga kanabang grupo-grupo o kapunungan na agyoy pilion nga mango o leader. O sa ato nang hisgutan kanunay gyud basta maghisguta og teaching authority. Anniversary ron sa KSK 5. Okay. Naagyoy kana bang pango o naa ang kanang gitawag nato kung maghisgot pa ng litog Supreme Court, no? Naagyoy Chief Justice. Bisan sa tinuhuan, pananglit ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo kon INC, naa sila kanang gitawag natog Executive Minister. Di ba? Then diya sa syudad na ay mayor, sa probinsya na ay gobernador, sa atong nasud sa Pilipinas na ay presidente. Unya, ngano kaha no kung maghisgot ta og simbahan nga Katoliko nga moingon ta nga ang labawong pastor nga mao ang Santo Papa, ngano kahang dunay mo supak kung moingon ta nga diha sa iglesia o simbahan sa Ginoo dinhi sa yuta na atay Santo Papa. Di ba? Nakahinumdum ko sa usa ka religious debate, no? Sa Sugbo, no? Dito sa Cebu. Ang debate gi-representahan sa duha, no? Iglesia ni Cristo o Roman Catholic Church. Ang sa Roman Catholic Church, ang CFD, no? Kung wa ko malimot si Professor nasa akong dila. Okay, nakalimot ko. Okay, basta sa CFD na ay ni Barog o sa Iglesia ni Cristo si Minister Ramil Parba. Ang topiko nga diha sa mga apostoles na ay chief o na ay labaw nila. No, di ba? O sa barugan ng Katoliko sa mga apostoles, ang chief nila si Pedro. Unya ang INC kun Iglesia ni Cristo ni supak sila nga dunay labaw diha sa mga apostoles. Moingon sila nga tupong lang ang katungdanan sa mga apostoles. Samtang ang Katoliko ni barog sa affirmative side nga si Pedro maoy chief sa tanang mga apostoles sa atong Ginoong Jesucristo. Unya ang negative side nga nisupak nga tupong lang ang katungdanan sa mga apostoles, ang nisupak si Minister Ramil Parba. Unya sa maong debate nakaingon ko nga nganong nisupak man ang ato mga igsuong INC kun Iglesia ni Cristo, nganong nibarog sila sa pagsupak
sa maong proposisyon nga diha sa mga apostoles na ilabaw. No? Nganong nisupak sila nga sila mismo ang INC na aman sila executive minister. So sa akong paminsar, akong panghuna-huna moingon ko nga inconsistent sila sa ilang pagsupak ngano. Kay gusto nilang ipalutaw nga tupong ra gyud tanang mga ministro diri sa yuta. Okay, ang mga apostol ministro man na sa Dios, di ba? Kung musupak sila nga naay labaw sa mga apostoles, nga sa Katoliko muingon nga si Pedro, no, diya sa katungdanan, pero atong timan-an ha, kung maghisgot og dignidad isip tao sa pagkatao, no, isip binuhat sa Dios, tupong ra gyud tatanan, wa gyud labaw na to, no? Kita tanang mga binuhat sa Dios, way labaw na to kung maghisgot og dignidad, no? Tupong ratatanan, walay pinalabi. Di ba? Oh, pero kung maghisgot og katungdanan, no? Office, no? Kanang katungdanan office mo na sa in English, di ba? Kung maghisgot og katungdanan, dili gyud na pwede pod nga tupong. Kay diha bitaw sa atong nasod sa Pilipinas, naa man gyud labaw sa katungdanan ang presidente. Diha pod sa probinsya, naa po'y labaw sa katungdanan ang gobernador. Di ba? Pero equal tatanan isip binuhat sa Dios. So, sa dignidad. Pero sa katungdanan, doon na yun nailabaw. Doon na yun hierarchy. So, mao nang nakaingon ko, nganong nisupak ang INC kun Iglesia ni Cristo sa topic ko sa maong debate, no, sa proposition, nga sa mga apostoles na ay chief, nga mauna si Pedro sa Catholic na nga side. Unya, ang INC kun Iglesia ni Cristo, actually, dili lang kay Iglesia ni Cristo, no? Mo ni barog ani, no? Daghang mga pundok nga nagpailang Kristohanon nga musupak anang primacy of St. Peter. Nga na ay Pope, no? Supak sila na. Pero makaingon ko, nganong nisupak sila nga kung atong aninahon sa ilang mga grupo, naaman sila ilabaw. Pananglit, mo ato ta sa GIL, no? Kanang ang founder, si Eduardo o mao ba to? Edi Villanueva. Tingali mo ingon sila nga wala man na mo ilhang leader or pangulo, no? Basin dunay mga sakop nila mo ingon ba nga wala man mi mo ilan ni Brother Eddie nga leader or pangulo. Kung moingon sila ana pero naman po koy na hibaw-an nga naa po'y mga sakop nila nga nag-ila ni Brother Eddie nga leader silang grupo. Di ba? Then, mo ato po sa INC, no? Bisan sa SDA, no? Adventist. Bisag, dili sila mo ingon nga ang leader nila, una, si Ellen White, kay ilarang giila og propeta, pero kung atong sabton, mahimo ra gihapong leader nila, no? Si Ellen White, kay ang mga teaching nga ilang ginasunod, mao man tong teaching ni Ellen White. Para saan ang wingon nga ipadayon gihapon ang Jewish Sabbath. Teaching man na ni Ellen White. Mo bitaw nga ang ato mga igsoong Sabadista gapadayon sila anang Sabbath nga Saturday. So mao na bisan na no sa atong tema sa igpapahulay ato ning ma-discuss nga sa Christianity, sa gospel ni Jesus Christ, wala gyud bisag usa ka bersikulo nga nagtudlo si Kristo nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday. Naalay mabasa ng mga tudling sa Biblia nga nag-respect sila ana. Nagali sa Catechism sa Catholic Church giingon nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of the Jewish Sabbath o kanang Saturday Sabbath. So watay problema ana kay labi na tong wala pa ma-desisyon ni dogmatically nga natibuok gyud ba, no? Na dogmatically declared nga di Domingo na ang ilag yung gi-observe nga naandan kadto yung Saturday, no? Labi na tong wa pay simbahan kaugalingon ang Christianity kay kadto lang Jewish temple nga ang day of worship Sabado. So natural nga ang special day gyud sa Jewish temple ang Saturday. So mao na nga si silang San Pablo pod, no? Bisan gani si Santa Maria, no? Sa dihang wala pa gyud tong Council of Laodicea nga gidugmatize ang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday to Sunday, no? Kadtong wala pa hingpit nga mabalhin ang solemnity
natural ang naandan no sa naandan nilang panagtigom kana gyung Saturday kay mga Hudiyo man pud to si atong inahan sa atong Ginoo si Mary. So masinulundon man sila sa balaod. So mo nang nagrespeto sila anang Jewish Sabbath no. So wala pa na hingpit nga mabalhin. Kay kana agong revelasyon nga aduna nay pagbalhin awahin naman. Kay siyempre sa transition time sa Christianity o Judaism dili man na automatic mawala dayon tong ilang mga practice nga karaan. Okay, pananglit kana ganing kanang dili pagkaon og dugo. Sa Christianity, sa Gospel of Jesus Christ, wala na manudlo si Jesus Christ nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo, di ba? Pero sa Council of Jerusalem isip ilang kanang gitawag nila disciplinary law, ila paghihapon gisunod tong Jewish custom nga dili mo kaog dugo. Mo na sa Council of Jerusalem as a kanang gitawag nila og kanang ilang rule, no? Ilang kanang gitawag og pwede po nato na matawag og ilang ceremonial rule. Kay kanang dili pagkaog dugo wala man na maapil sa divine law sa Ten Commandments, di ba? So matawag na to nag ceremonial rule kanang dili pagkaog dugo. Sa Christianity wala na gitudlo ni Kristo pero ila paghihapon ang giapil sa Council of Jerusalem pero it does not mean nga dili na pwede mausab. Kay dili tanang balao dili pwede mausab, no? Naana sa Hebrehanon City 12 kay ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod. So naay balaod nga mausab, no? O giklaro na sa simbahang Katoliko kay di man gud parehas ang matang sa tanang balaod. Ang moral law nga nature sa balaod dili na mausab. Di na mausab, no? Mo bitaw nga giingon dia dili mausab ang balaod sa Dios. But pasabot referring to the moral law. Pero ang balaod gali nga ang yang nature disciplinary, ceremonial, juridical, ecclesiastical, kana pwedeng mausab na by the authority of the church, binding and loosing. Kanang gihatag ni Kristo sa iyang iglesia nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Noon sa Sabat kung magtema ta ana, ato nang i-special kay ang Sabat double essence na siya, na ay ceremonial essence, napod siya moral essence. Ang moral essence sa Sabat gipadayon as Katoliko wa na guba. Pero ang ceremonial essence kanang pagpatunong sa adlaw, moro na giilisdan. Kay pwede man usbon ang ceremonial essence of the law, no? Na kung ano na unsay logic na to ana, unsay biblical support ana, atang ininyo kung mabalik ta ng timaha sa Sabat. So adto sa tasa kining pangulo. Mauna akong pangutana ba sa mga dili Katoliko, nganong supakon man ninyo nga sa mga apostol o sa mga ministro diri syuta na ay chief? Muingon sila, naiuban moingon hinumdum ko nga, mutuo man mi nga naagi leader sa iglesia. Pero mauna si Kristo, Juan 10:16, ang chief shepherd. Dili nang lain pang tao, no? Now, ako naman yung hinahinay discuss ninyo. Si Kristo gyud mo leader kay king good siya. King good siya sa iyang gingharian, hari good siya. Siya gyud ang labawng pangulo. Pero ato nang gibalik-balik ninyo, kanang labawng pangulo, kanang hari na si prime minister. Kanang prime minister mao nay mo represent kung wala diha ang personal presence sa king. Di ba? Mao man na bisag balik ta sa Kingdom of David, no? Katong ako nang gi-discuss ninyo, gi-discuss na ko ng Isaias 22. Nga panahon ni katong mga hari-hari nila sa una, gingharian sa Dios nga gidumala og tao, no? Natoy nakalingkod sa pagkahari nga kanang si King Hezekiah. Dayon ang iyang prime minister sa iyang panahon katusi Shebna nga dili maayo nga prime minister. Wicked siya. Then giilisdan siya ni Eliakim. Giingon dito nga ang Yahweh kuno, di ba ato naman nga discuss nga ang Yahweh nagsimbolo sa authority sa pagmando. Ang Yahweh kuno nga tuan ni Shebna kay dautan man siya giilisan na ni Eliakim. Si Eliakim na pug kuno maghupot sa Yahweh. Dayon kanang magkupot sa Yahweh, kana nga katungdanan tawgo na og amahan. Basaha ra ninyo Isaias 22. 20 hangtod sa 23. Kanang tugyanan sa Yahweh but pasabot gihimo kang pangulo o gihimo kang amahan. Unsa man ang amahan sa kinat sila papa. Sumaw na nga wa masayop ang Katoliko nga kung tugyanan gani kag Yahweh sa gingharian ang imong katungdanan papa.
Papa. Pero ay lang mo kalibog pud atong dili pod sabton literal ha katong niingon si Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta o ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usare teacher si Jesus Christ na. Kung masinayop ninyo nagsabot, di na nga sayop tatanan bisag di lang kay Katoliko kay kana dayang sa DepEd o pagkadaghang teacher na to. Di ba? Then kana pong atong mga family leader kana mga amahan na to, sabi atong itawag anang leader sa pamilya, di ba tatay? Papa ra ba pod? Di ba? Oh, so mo na nga napod tay paghisgot anang Mateo 23:9 nga ingon ayaw pagtawag amahan diri sa yuta, ayaw taw ninyo nag saypa og sabot ba, no? Maminaw tatas Katoliko kay ang Katoliko mao magi original church. So maminaw tawag unsay bot pasabot ana, di ta magpataka kay kung magpataka ta magkabahin-bahin gyud ta. O bitaw ni daghan ning relihiyon ron agi anang dili ta mosalig sa tinuod yun nga gitagaag authority ni Jesus Christ. Una, mga apostoles. Then, ang mga apostoles po, kaya naa naman sila authority, naanap mo sila authority nga mupili, kinsa ilang mga sumusunod. No? Di ba? So, ina na. So, nakita mo guna ko sa history, mga obispong Katoliko, magyod ang dunay direct good chain ba? Sumpay good ba? Ang authority sa mga apostol. Mao nang nagtuo ko nga naa sa mga obispo ang authority sa mga apostol. Na kini sumpay ni ron atong gisgutan nga sa tanang mga apostoles, ang chief nila si Pedro. Nganong si Pedro, kay siya maoy gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian. Di ba? Akong naisgutan sa miagi nga, namay mo ingon nga, dili raman si Pedro mo'y gitagaag authority anang pagdili og pagtugot o binding and loosing veritas. Naman na sa Mateo 18:18 nga ang mga ubang apostoles po gihatag po ng gahuma. O tinuod na kay kanabitang Supreme Court ang Chief Justice dili man kay nagbinugtong siya naam si kauban. Na may ubang mga justices pero dili ikalimod nga naa gyud chief. Di ba? Oh. Na karon kung wadto ta sa mga apostoles nganong si Pedro mo'y chief nila, bisag ang ubang mga apostol gitagaan pog authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot kay ang mga ubang mga apostol wala sila tugyani og case of the kingdom. Di ba? Katong pag-ingon ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili o gapuson o luagan diri sa yuta, idili o itugot o gapuson o luagan usab sa langit. O kadtong Mateo 18:18, wa man maghisgot si Kristo didto mga Yahweh. Pero kung moadto ta sa Mateo 16:18 ug 19 sa pag-announce gyud ni Kristo nga magtukod sa gingharian o iglesia, si Pedro gyud gisingle out, giingnan siya, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit ang imong itugot. So kana klaro kayo nga lahi ang pagka leader ni Pedro, chief siya. Unya karon, mga igsoon, kaning nahibiling mga minutos atong hisgutan ning Lucas 22 tudling 26 kay usa ni sa gigamit natong basihan nga si Kristo dili mo supak nga sa mga apostoles dunay leader nila, dunay labaw. Mo bitaw kung nakaingon ko nganong kining mga dili Katoliko nga sigig basas Biblia, sigig sa wise Katoliko kay Katoliko ko namoy nasayop, nganong wala sila kita aning pagtulon-an na ba? Kay sila supak sila nga tanang ko ng mga ministro o pare diri sa yuta, tupong ra ang katungdanan, walay labaw. Pero naglibog ba ako kay ang INC nga nung naman sila executive minister, ay kung ingna ka ng executive nila, parehas na sa ubang ministro. The fact nga na ay usa ka executive minister, sa to pa na ilabaw sa katungdanan nila. Di ba? Then kana pong palitan SDA. Napo na sila giilang nga kung bisag di sila mo ingon nga labaw na nila, pero ang ilang gibuhat nganong ilang gituhuan ang pagka-propeta kuno ni Ellen White, nagpasabot tungod sa ilang pagsunod sa teaching ni Ellen White, nagpasabot nga siya mo'y leader. Kaya ang iyamang interpretasyon ilang ginasunod. Di ba? Oo. Ang ubang mga grupo ni Apollo Kibuloy sa na iyang grupo, Kingdom of God. Bisag dili sila mo ingon nga leader nila si Kibuloy, pero ang gibuhat nila ilang gihimog yung leader si Apollo Kibuloy. Nga naman kay ilang ang gisunod og unsay explanation, unsay interpretasyon ni Kibuloy sa Biblia. No?
Bisag di sila mo ingon nga leader man namo, pangulo man namo si Kibuloy, oh. Pero ang ilang gibuhat nagtug-an nga ilang leader si Kibuloy kay unsa isulti ni Kibuloy mutuo man sila. Di ba? So una nganong supako nila nga sa tanang mga apostoles si Pedro mo'y chief. Mao ni akong pangutana sa mga igsuon natong mga dili Katoliko nga nahimulag. No, wala ko masuko ninyo ha, ako lang gipresentar pod sa among baruganan sa Katoliko. Nganong mosupak man mo nga dunay head, dunay chief ang mga apostoles. Nga mao na es Pedro. Nganong mosupak man mo nga kamo gani mismo na man po mo'y leader. Di ba? Wato ta sa piniling nasod ako ng mga amigo-amiga na sila, no? Ya mo believe juga na nila ilang pagkatao kay mga buutan na sila. Oh. Pero na po sila yung leader, no? Si peace be upon him, no? Ako nagtahod, no? Si Tatay Paulino Agapay, no? Ako nagtahod, no? Ilang giisip to nga leader nila. Then ang gikuha na sa Ginoo si Tatay, then ang ilang gipuli ang anak si ako pong amigo, no? Higalan ako si Brother Danilo. So, ang Iglesia ni Cristo po, pagkamatay ni Felix Manalo, giilisan po ni Iranyo ang iyang anak. O, pagkamatay po ni Iranyo, giilisan po sa anak nga si Eduardo. So, na mga leader sila, pero nga mang yung initan, mang lang Katoliko kung moingon nga leader si Pedro. Dayon ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro, mauna mga Santo Papa. Di ba? Oh. Pero mao na ang tinuod yun nga gipili ni Kristo nga iyang representative as leader si Pedro man. Mateo 16:19 kay sa tanang mga apostoles si Pedro mo'y gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kung udagan ta sa gingharian ni David katong gingharian sa una kanang tugyanan sa yawi mao man ay chief. Mao man ay second in command to the king. Di ba? Nyabi, kadtong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa gingharian o iglesia, mangutana ko ninyo, kung dili chief si Pedro, naaman ang ubang mga tinun-an dito, naaman ang ubang mga tinun-an nga nahimong apostol, nganong si Pedro ra may giingnan ni Kristo, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit ang imong idili, diri syuta idili sa langit ang imong itugot. Oh. Naaman dito ang ubang mga apostol. Kung sakto ang pagsabot nga tupong ra ang katungdanan sa tanang mga apostoles, why chief nila? Kung sakto mo ana, nganong si Pedro ray giingnan nato dito? Be, nga naaman ang ubang mga apostol. Then katong pagkayab na gyud, taliabot nang mukayab si Kristo sa langit, kadto na gyung musaka siya sa langit, ngano man gyud nga si Pedro ra man po'y giingnan dito. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Oh. Ay kung ingna nga ang ubang mga apostol wala sila'y kuan pod, wala sila'y kanang buhat nga mudumala pod sila mga karnero. Gisugo man sila sa pagsangyaw, sumudumala sad sila, pero nganong si Pedro mo'y gisingle out. Atiman na ang akong mga karnero. Kana ganing pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Kana klaro kaayo. Dili litra por litra ang giingon, pero masabot nga si Pedro mo'y gihimong universal pastor. Unang universal pastor. Kay ang dumalahon ni Pedro ang tanang karnero man ni Kristo. Di ba trabaho mo na sa pagkalabawang pastor? Kay kung moadto lang ka sa panlitan atong obispo diri si Bishop Kairmari, ang iyang dumalahon diri ra man pod sa Diocese of Dipolog ug ubang pong mga kardinal, mga obispo og limited man ang ilang sakop. Pero ang kang Pedro makaingon tag universal pastor ng iyang katungdanan, representative of Jesus Christ, kay ang iyang dumalahon tanang karnero ni Kristo. Unya maingon nga nabitaw to ni uyon ana nga si Pedro mao'y chief, pero maingon sila nga pero walay puli nasamot na hinoong di na katuhuan kay ang katungdanan kung mabakante do na may puli, no? Nasa buhat 1:20 katulang katungdanan ni Judas na bakante, nag-eleksyon man sila puli, di ba? Oh, sila mo'y nag-elect. Di na kinahanglan na ang Dios pa'y mo ingon nga siya mo'y akong pilion, dili. Ang iyan ng mga sakop dili mo'y magpili. Gitagaan mag-authority. Kung kinsa na bilin diha, di sila na po'y magpili. Mo bitaw nga sa dihang
wa na si Pedro nag-ilik pod ug mao to si Linus na sa sunod Domingo ato nang i-explain ninyo ngano nga ang mga Santo Papa mo'y legitimate successor of Saint Peter sa iyang pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian. Then kining Lucas 22:26, klaro kaayo diri nga wala si Kristo mo supak nga naay labaw sa mga apostoles. Ang labaw kuno kadtong suguon niya nga mudumala. Servant. Si Pedro may yang gitahasan ana sa to pa si Pedro mo chief. Di ba? O kanang katungdanan na mo'y dapat atong sundon 15 nakapuli ana sa dihang nabakante na. Kaysa buhat 1.20 ang katungdanan mabakante dunay mabuli. Kung mao ni protokol sa panaghiusa, kung dili nato ni masunod ning protokol sa panaghiusa nga gitudlo sa Biblia gipasabot mao nang magkabahin-bahin ta. Tanawa na nga daghang dili mo tuoan ng authority sa Santo Papa. Di ba nagkabahin-bahin ta? Di ba? Ang bato nga gisalikway nahimong labing importante. Mao man na si Kristo. Nya kay gihimo man pong bato si Pedro. Nya gisalikway man po nang iyang authority, mao nang nagkalanrakas ta. Di ba? Pero kung di nato isalindot, isalikway ng katungdanan ni Pedro as Chief Justice, nga puli-pulihan sa mga Santo Papa, di ta mabahin-bahin ana. So hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon nato ning ipadayon ha. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.